si Dahunog, ginaingon, kunoon sa kataas ang iyong pagdupad, mausab kataas ang imong pagkahagba. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga, di na ako mahimong mahikalimta. Nang Welma, saan ako ibutang ang gipapalit ni mong usa ka sa ako bugas, bugata ng 50 kilos. Aladas kilid, Dahunog. Ande, ay salamat. Up. Ay, salamat kaayo, di arang imong suhol, Dahunog. Ay, salamat nang Welma. Buutan ka na si Wilma. Mga bata pa lang mi nga suod na kaayo mi. Swerte lang siya marusana kay nakatindahan na. Maog yun, Dahunog. Ma, giyatagan kog 200 o suhol ni nang Wilma. Ipalit niya niyang bugas og sudan, ma, ha? Salamat ini, Dahunog. Oy, maayo pagmuntabang lang ka sa parlor na ko, inday. Out, Dahunog. Porbida mo Dahunog, no? Hala, no? Ano makakwarta ka, Dahunog ba? Ala no, Van. Kung maka-invite ka na ako, no? Murag yung ikay tag-iyas parlor. Dahunog ba? Ay, lusaba. Uy, lusaba ka, uy. Sa tag-iyak ka ba? Suod man ako sa madam nga tig-iyas parlor. Ako sa ingnon nga bisag tigtuhog na lang ka sa kanang silhig ba? Kanang tigtuhog, ay, tigsilhig lang ka. Tigsilhig, di tigtuhog. No? Tigsilhig ka sa mga kanang putol ng mga buhok ng mga customer ba? Habi mo tigtuhog ko sa ilang tuhog ka ng buhok dong, tuhog ka. Ay, sige, oy, ingnas madam. May kapalit na kang bugas para ugma. Oh, di naman po din mo, nak. Sa parlor ni madam, nanilhig ko dito sa mga buhok sa customers. Ay, kaluoy baya ni mo, Dahunog. Bisag unsa na ng klase sa rakit ang imong buhaton, makahatag lang ka na kong kwarta, alang sa inadlaw-adlaw natong panginahanglan. Ay, sagdi lagod, ma. Maabot na bitaw ng adlaw, nga kita na sa'y madato. Ay, ayaw pangandoy, anak, Dahunog. Ay, mangandoy jud ko. Kay di lalim nga, hapit ka na adlaw, no, mangita tag kwarta, aron makakaunta. Naluoy na ko, ni mo, mamarusana. Ha? Makadaog ko sloto man, no. Makakaon na taglamya mo, pagkaon. Saba ka diha, oy. Lagi. Unsaon man nato, anak, pagkadaog nga wa man tay palit-palit og loto. Aw, Wa man tay mupalit na, oy. kwarta. Mupalit. Wa tay kwarta. Mupalit na, kung nanay kwarta. Ay, salamat sa imong paglimpyos sa buok kong bahay, Dahunog. Ay, salamat, sir, sa imong pagsalig na ako. Tempa. Ay, ano pa, gawatan niyo, Dahunog. Ay, kwarta. Ala, uy, 5 lagi na ka. Taglibo lagi. 5K na. Ay, imo nang suhol, oy. Hindi lang ko, sir. Uy, dako kay na, sir. Uy, dako 5,000. ang bahay nga imong gilimpyuhan, Dahunog. Ha? Ay, di lalim ang imong gibuhat. Ay, duwag na lang na. Wala, uy. Sir, uy, kahilak ko sa tani o popcorn. Uy, salamat din, sir. Ay, wait, Salamat pa din, yan. sir. Ay, ganang dadaan ng basura, ha, Dahunog. O mamalihog na lang kung di mo sa paglaban ni Ana kung muagi ang trucks basura. Okay, sir. Ay, ako niyong pilian kay Duni gipang labi si sir nga mahina pang magamit. Hala, uy, hala, Duni kaldero. Kaldero, bi. Ay, kanindot. O doon na sa sugkay, ingon man plato. Hala, di na siya magamit, ani. Hala, uy, kanugon ini. Unya, ipang labay ra ni sir. Ay, kanindot. Uy, ba sila pa'y lain, diri, mangukay pa sabi. Hala, Unsa man yung gamayng bag nga gisuod sa plastic? Unsa man siya? Akong habwaon, be. Unsa man siya? Ano maabot man ni Duni? Uy, unsa man suod aning... Oh! Hala! Kadagan ini! Kadagan! Hala! Mga alahas! Hala! Duni mga alahas! Agoy! Waka ako! Suwaya ini ni sir! Hala, uy! Kadagan ba ini? Ako na ibalik niya, uy! Ay, salamat sa iyo niya, Dahunog.
Ay, pastilan. Ay, nga nung na-apil manin ako sa paglabas basurahan, oy. Ay, ikaw ba ginagpili sa mga iglalabayan na sir, ha? Imo gipang suod sa trash bag nga itom. Ay, pastilan. Makasabang ko sa akong anak nga tuas Amerika. Kung nawa pa kining iyang mga alahas nga iyang gihatag nako. Iya din, no? Ay, siya pa, ha? Ay, ang paglakaw dahunog. sir. Kay hatagan ko ikaw og ganti sa imong pag-ulig balik ni daghan nga kwarta. Ingon man mga alahas. Tama, tanawa. Uy! Hala! Ginatag na ni Sir Dahonog. Oh, ni sir. Ginatag na niya. Uy. Lagi ma. Di ba ganyan ta kumutuo, pero iya man yung gipugos. Uy, paghatag na ko ang 10 mil. Amaya ako na lagi dawat. Uy, di ko katuan ni. 10 mil mo nakagunit na tag 10 mil. Kung saan nga nag-video call, magod sila sa iyang anak. Mga to sa Amerika, ma. Oo niya. Nga, iniingon niya yung anak nga. Patagan ko 10 mil. Uy, kabuutan ko lang amahan ug anak. Og yun, mama, og yun. Og ma, gamiton ko ning puhunan ang 10K nga hinatag ni Sir Lako. Inegosyo ko ni ma. Huwag yun ko'y swerte. Nasira ang akong tindahan. Saon, pulos naman utang, unya mauwaw man kong maningil. Uyad ni mo, Wilma. Ay, Rosana, tabangi ko nga makahuam og kwarta ni Dahonog, be. Nagpa 5-6 man kuno siya. Sige. Nagpa 5-6 bitaw siya. Dili baya ginunta ko musugot, pero maumang yung iyang gusto. Tuki lang ma. Tuki lang ha, nang Wilma. Aron maka-avail po ng uban. Ug makayar po nimo og bayad. Aron ba di ka magalisod ba? Okay ra ni Dahonog. Salamat ha. Okay. Nang Wilma. Ting po sa ting bayad, bayari gyud ka ha? Aron marul pa na kong kwarta ha? Dahonog. 18, 19, 20. 20K. 20,000 na ang imong kwarta, nak. Mama Rosana, kitigom gina ko interes akong gipautang nga kwarta ma. Dahonog, ayaw palabian ang imong negosyo, ha, kay makagaba ba yan ang dagko kay tubo. Ha? Unya, kung dili makabayad, imo pag yung patubuan. Dili ka maluoy sa nakautang nimo. Ma, negosyo ni oy, negosyo ha. As in negosyo. Di ko maluoy-luoy ma. Oy, di kinahanglan magluoy-luoy ka ma. Kay madaot ang negosyo na mo, anak. Hi, Marky. Hello, Dahonog. Ay, nindutan ni Mug sa wall nga naghubo. Oy, Marky. Ay, alimuot mong kayo. Nindot kay kaglawas. Limuot mong naghubo kong t-shirt. Maupo. Ninduta sa sawal. Ay, lawas pa imo. Kusi ako, bi. Ay, ninduta. Usay. Patilapa ko, anak, bi. Sutila pa. Ha? Ganahan kay kunimo. Pila may yung pangayoon, bi, kay bayran ti ka. Ha? Pila, Marky? Marky. Di mo kakahurot ini, oy, Marky, oy. Nakuha ni, oy. Napay mga balls, Ay, sigtabi niyo, eh. Dahonog, kapuya ni mo, eh. Ano miyo naman ka? Tansa, oy. Tansa. Hala, oy. Syudi kayo, syudi. Syudi sa ta. Stop sa to, eh. Pila naman ka babae nakagamit ni mo, eh. Daghan. Sige na pa na yun na, di ba? Dahonog? Ay, talk mo na ako, oo, eh. Kaning, sure kang, dili ko madaot ining ako gibuhat, ha? Di lagi. Syudi doon, ay, syudi, ay. Sige, magkagtabi niya, God. Patayo Lagi, niya. ay, lagi, Kana, Dahonog. Oy, kakalit ba ini, oy? Ngano ka, Dahonog? Nahurot naman akong kwarta, Mama Rosana, oy. Ha? Ay,
Ay, pastila ni mong anak ka. Wa man ni mo ang pingi ang imong negosyo, nak. Nalimot bang kadiin kagikan? Kay kung maningil good ka, murag humok ra ang imuhang dila nga mobalik ka sa nakautang nimo. Daghang nakahilak sa imong gibuhat. Gihatagan ka na untag higayon nga moasinso ka, pero wa kini nimo tarunga sa pagda. Mapahitason ka na. Ginaingon ra banak ay nga kun unsa kataas imong paglupad, mausab ang gitason sa imong pagkahagba. Mamarsana. Van. Ah! Hagas! Van. Uy! Ano sa taon ka? Uy, long time no see. Ay, Long sorry time kayo, ka. BFF. Nalimot yung kunimo. Okay na, BFF. Ano mo yun na? Basta mo sinsong pinakalit. BFF. Okay na, BFF. Bahala ng kinimtal ko ni mo. Basta ako, meron ko kanunay sa imong palibot. Kung kadus ka, kikita na ko. Uy, nauwa naging kay kunimo fan. Learn lesson na ginanin mo daw, no? Lagi, uy. Parbida, no? Nga dili ta malimot ba sa pagligi, di tagikan. Ay, mga cute. Mahimong tabangan ko nimo nga makasuot ko balik din sa parlor ni Madam. Oh, wala rin mo halin mo Paris di ay, ha? Awa na, uy. Turot na. Parbida, no? Bangka. Maldita mo kay ka. Sige Sa na. una na yung picture ni mo, yung sinaban. Parbida ni mo, eh. Lagi, Problema uy. doon, may problema. Ip, ba yata? Sige. Ako sila sa madang mababalik ang panilig sa mga buko. Ha? Panilig Ay, balik ka? salamat. Tagagay, salamat yung baby fan. Salamat! Kung unsa ko kapubri sa sinugdanan, nabalik ko kapubri sa katapusan. Lesson learned yun ni nga, di magpataas kung madato kag kadiyot. Bago ito magkasama ang kaagin ni Dahunog, dinining tulumanon. What's the style? Lesson learned is style.